and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Isang maiko pag distansya. Masabot nga program ug na-detect kining sa kinan ni Dr. Miller silang system. Ikaw ni may bahos kong pagsulti ni Ginoo. Ikaw ni bahala na ako. John, kumusta? Bro Jack, misod ako sa compound nga ningda kong laboratory. Namonitor ka na mo, bro. Kada bro, may tao nga armado nga may guide ako. Asa ko mo part nga niskinan, mura guard. Okay, bro. Don't worry. I-monitor ka na mo. Thank you, bro. Gipaliko ko niya ug gisinyasan nga diha mo parking. Nagpaingon sa kunin mo taga ng guard. Kada ko niya lawas. Bahala na. Manaog ko. Lisod ang tudahan ko niya. Ang importante nga sundon ako ang map of activities ni Dr. Miller aron dili ko matikdan. God. Siyan tuyo na ko. Good day, Doctor. Good day, guard. Don't worry, bro, John Carlson. Ako imong giya din sa laboratory. Wa ba paibaw si bro Chuck nimo bayad ako. But you can confirm him about me right now. Unsa? Bro Jack. Bro, Yes, bro. Nakita na ko sa bro Billy. Siya mo itong acid diya sa laboratory. mau ba, bro? Yes, bro. Nagkusay katabang ni po diya. Siya mo yung naghatag sa tanang info. Nga ito na sayran niya. Thank you, bro. Bro John, may sulti tingli nimo si bro Chuck kung kinsa ko. Bro Billy. Yes, bro. Billy Lechon. Bro Billy Lechon. Yes. Latido kong kaliwat. Gito yun ako ganin kay ikaw gipaparking. Aron di ka makita sa mga kamera nga niyas palibot. Kay bailhaman sa auto ang mga kamera sa purma sa imo karong giparking sa auto ni Dr. Miller. Sa imong auto, Dr. Miller. Magtuna sa din ni Doc. Gipatabag ko ni Bugda si umbag. Lakaw lang ka, sorry. As if ikaw mo ay nagisulti na ako. Huwag murag, gipa-assist ko nimo. Okay, Bro Billy. Thanks. Call me guard, Dr. Miller. Arway makamati ko nimo. Okay. Kada mga nagsulog og puti sa unahan, sir. Mao ka ng mga medical personnel din his laboratory. In charge sila sa research and development, particularly sa mga unknown virus and diseases. Ug kabahin sila sa pagpakatap sa DVD virus. God. Aditso lang. Aditso lang giglakaw. As if nothing happened. Yago, ug-wave lang sa imong kamot. Kung mutagad sila nimo. Okay, guard. Nagkadulantan nila, Dok. Good morning, Dr. Miller. Wave. Ug yago, Dok. Okay. Mao di ang personal room nimo, Doc Miller. Kumpletos tanan. Kung may personal kang tuyo nako, ayaw paggamit sa intercom. Kay gimonitor ang tanang communication facilities ini. Pero may gitago kong phone ug tuwa sa guardhouse. Matagan ka sa gigamit akong number. Don't worry, Doc. Nasend na ni Bro Chuck sa mo number. Mas labing mayo. What about this big monitor? Kasi gamitan eh. Mao ni ang monitor ni Dr. Miller sa mga area nga na-assign ug nasod siyang daily routine. Good. Nausap diha ang well-guarded laboratory nga karon na focus ang tanan tungod sa ilang recent study and development sa bag-o ug ginama nilang virus nga buti na ipakatap sa sunod nga tuig nga sa pagkakaroon under observation kung sa epekto niini. God. Mabalik na ko sa guardhouse, Doc. Ugos ko. Tawagin lang ko kung na
Do na kay mga pangutana o importante tuyo ako. Okay, guard. Oh, what about sa daily routine ni Dr. Miller? Ako na kaning na-studyohan daan before kumiyani. But I need to go over it. Okay, okay. Bye, Doc Miller. Di alam ko tuyuon, bro, Chuck. Pero ang tinuod until now, worried ko sa lakaw ni John. Everything is fine, guys. Iwa may usara si Bro John. May insider kung asit na rito nga mitapang karon niya. Mao ba? Salamat, bro, Chuck. Mao watay kabalakan. Kay alerto kung andal usap sa tanang higayon ang atong pundo. O nga karon ang lites daghan ang naa sa military. Particularly ang mga junior officers ang suporta o nagpaluyo na to. Mao ba, bro, Chuck? Malagis. Thanks, bro. Okay. Huwag na ba ilaing puta na? Wa pa mo kontak si Johnny mo? Huwag pa. But don't worry. Nakita na mo ang tanan niyang mga kaliukan. Through our facilities and means of communications nga itong ipagamit. Si Chief Devon kining nag-video call. Hello, Chief Devon. Huwag ka ba'y balitaan ako, Senator Regina? Ha? O sipot mo ipasabot, Chief Devon? Bullshit. Chief Devon. Huwag ka ba di ay makabalita sa latest report karon sa movement niya sa military? Unsay movement, Chief Devon? Unsa nga movement? Damit. Kung mao ka na, huwag ka di mag-monitor sa imo mga sakop, sa imo mga general nga under sa imo supervision. Chief Devon, Wa ka ba masayod nining tao nga akong nadawat nga sa pagkakaroon adunay movement sa mga junior officers na gusto mo himo og kudita batok sa kasamtangang kagamahanan o buot magigbatok na to. unsa? Mao ba? Bullshit, Regina. Chief Devon. Unsa man ang gibuhat sa imo mga sako, naguhat lang silang panglawgan. Damit. Oh, si Marco. Yes, Marco. Kumusta nga kung gisugo nimo sa pagsusi kung asa may bakasyon sila si John o Gislin? Unsa? Unsay wa mo bakasyon? Nasusi na nimo ang records sa mga entrance ug exit points sa nasod? Ug why John Gregory and Gislin Carlson na na-register? So, what is your conclusion, Marco? Ha? Unsa? Reliable na ang mga sources ni Marco sa iyang gihimong pakisusi sa mga taong kaila sa duha. Ug maoy konklusyon ni Marco nga niara sa mong dapit sila si John ug Gislin ug nawa kini mo bakasyon kung dili nagtago. Mao ba? Unsay ilang katuyuan nga ila kining gibuhat? Unsa man di ay ang milagro nga ilang gihimo? Unsa man? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!